back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dako na kausaban ang pagtagad ni Estela ngadto kang Michael nga iyang anak. Butang nga kalipay usab kayo ni Hubita. Hangtod na ang bahin sa ilang relasyon ni Michael ug Emily. Gusto niyang ipakasal ang duha aron hingpit na nga malipayon sila iyang anak. Ning bahin na karon sa atong sugilanon, mo'y sundon ta sila si Eduardo Samonte nga nagsulti sa usas iyang katabang nga si Imyat. Sige, Imyat. Diba sa itong gibuhat niyo? Sang Peter, ako may isungo ka, sir. Sige, bye. Likayan ko na ang pagpagigsulti ni Estela Perez. Tungod kay dako kinang akong pagtuo nga siya ang among nabiktima. Inakha sila ron si Jimmy, si Romel. Ang uhay kong nabalitaan nga tuwa na sila manibuyo sa laing nasod. Pila ka tuig nang wa mi balita sa usag-usa. Ug si Jimmy, siya ang unang nakakaplag sa maong babae. Giangin ako ug si Romel. Kumusta na ka sila ron? Unsa ba'y gipamukawan mo nga karon ka man lang mumata? Rafael! Nakigsulti ko ni mo, let's say! Dugay ko nakatawag eh. Duwa kong email. Unsa? Mobile Legend god. Sis. Pulos way ayon ang buhat mo, Rafael. Ikaw, Ray. Ray. Unsa? Unsa nagisulti mo, ha? Ikaw ang animala ka. Mutubag ka na nako. Matuo ko, Dad. Matuo ko. Kung napaggunit mo na ba? Wa kay ayon ni baya, Rafael. Ay, excuse, Dad. Igutom ko. Ang imyat! Kana ka, be? Silot na kaning tanan nako. Gahangtod si Rafi. Nawad-an ang pagtahod nako. May magamit pa kong gwapong sakinan. Hawa na kong makaadto kasino na. Ug mapildi gihapon ko. Ang auto gud may ibayad ko. Basta malipay lang ko. Wa say siguro og makajackpot ko ron. Basi na. Asa man itong ilpat ni mo? Asa pa nang? Undili sa iyang mga uyab nga batanon. Aw ato tos kasino. No way pa na ako. Wa ko dukoy ayo. Siya, unsam siya? Bangkruta mo nang iyang negosyo. Bitaw na. Gibasagdan man lang gud na niya, God. Nya, sa kinsa lang babaye. Kadaghan ang mga batanon na bagayad. Masugot na rin ng mga bayanang. Idala naman na si sir. Ngil-ngig. Gagahom na sapi dong. Bahala na siya nang eh. Basta, ikaw nang imit ha? Ayaw ko pasag di ha? Siya na? Murag, ikaw rin nagmahal na ko ni bayan ng si daddy. Murag, dili ka ni Mikaela. Murag, extra hero mi sa usag-usa. Dong rapi eh. Iyam nagugong gisagop nang. Pero, bisan pa unta ba? Kadaghang mga sinagop lang ha. Pero, giisip nilang matuod nga kadugo. Matuod nga anak. Dong rapi eh. Sampai lamang na si Sirido. Niyan to God. Diyang hiyahay paghihag negosyo. Bisan asa na siyang biyahe. Atas Manila, Hong Kong, Japan. Bisan asa lamang. O gisalig lamang sa iyag tawo, ang iyag negosyo. Mauna, nalogi ne. O kang iyag gisaligan na dato. Si Sir na bankrupt. Mauna nang, mauna. Biyahe nga bisag kinsa lang babae ang dadon. Ay, wala. Mangkot si pamilya nga. Makabadlong niya agad. Wala asawa. Na, unta ka. Ngayon bugtog anak. Dili ko niya anak ng imyat. Ay, wala lamang. Gayot ka mo magkasinabot, sir.
iya magbatasan. Pero sa gyapon dong, Rape. Ayagwad agi mo pagtahod nga tong dadi ida nimo. May balo ko. Sa maabot nga mga adlaw, makapanghuna-una ra siya sa iyahag mga pagkuwang diya nimo dong. Hatagi lamang sa panahon dong. Maayo ka pa nang. Makapupo pa ko nimo og mga maayong pagtulunan. Mula di ko bungas prutas. No? Salamat. May kon maangkat na. Pero og mauna-unaan ako sa daddy. Maglagot ko eh. Nanapon. Sabta na lang lagi siya. Kung masabot ka lang ni Sir Ido, sa ngadto-ngadto, madawat mo lagi ang kinaiya. Ay, to di ay itong Rape. Kumusta naman to giingon nimo nga nagustuhan nimong babae? Kasi ganit, ngalan. Emily nang. Imila. Nasyalan man. Kamu na? Idlas pa. Iyang rang mama ang nakagusto na ko nang. May uyab nam gud siya. Oy, pangitag lain, oy. Kadaghag babae. Guwapa sab ka. Gwapo ka di ay ka. Mabayot ka gura. Ayaw na lang na siya. Kamay uyab na. May tag-iyan na. Pero siya gay kursunada na ko nang. Naamgod ko'y uyab nga lain. Pero humok pas mamon ang kinaiya. Ay, Wala ko'y kalibutan. Pasaya og daghan na sa tog uyab. Way ayo to. pinansalan ta. May habsad ka. Ang natural, naagid. Naamiris daddy. Ako pa. Ay, pastilan. Wala gid ay may kalainan ni Sirida, mga chicks boy. Nang kanaan ako nang lig. Tuman ay. Ah, sige, sige. Pahimutan riyas komida. Silbihan, di ka. Oh, Oy, importante tingalin na dang. Tubaga. alagay. Sa Montes Residence, hello? Unsay toyo? Yan ang anak ang nagtubag. Si Rafi. Hello? Hello? Kinsa to dang? Gibutang man dayon ni ma. Wa man mo tingog nang. Si Herma ito yung adto? Ay, nanoy kaon lamang diha. Andan ng pagkaon. Init ng sabaw sa chira. Kana nang ra. Magbusog nung mayo. Una kong laag. Gipatalikod lamang ni mo sa Srido ha. Laag na sad ka ha. Ang sama sa ipon, puy anak ko din sa bahay nang. Laag mo ganin nas daddy. Ako pa. Bisitahon ko sa ila si Emily. Ginagmay lang unang akong puhunan. Kilaram sa ningdan ako. Oh, uy, unsa ning binuang? Hoy, ikaw dyan lagi, Eduardo. Nagpaingon pa lang ko, nagkinaday ko ni mo. Huwag yan po mo sabi mo pamayhon, no? Ikaw din Kuya Victor, ang maguwang ni Jimmy. Ako taon. Asinsyo na tingali negosyo mo, no? Kay, niya magyapon ka din sa may kasino. Kuhan. Okay lang. Unsaon mauman ni kalipay na ko. Sugal mga tsek, sa guwang-guwang na ta. Huwag na ka mo sa doon. Kung buhay pa nga ko igsoon, nabing siguro. Oh, unsay ipasabot mo kuya? Papimutan. Pero mandungog tigil nga ito preksutin mo. Sige. Dito ta sa refreshment parlor. Dali, kuya. Na. Hagay kami taliwan Jimmy. Nga 5 katuig na tingali. Unsa? Mauday nga. Gawa na gid ko makabalita bahin niya. Namatay ito nga wag mo biya nining bisyuha. Bisag saog tambag inom sugal babay. Oo. Ikaw nagyutingali mo niya sinso. Dodo. Imong asawa, imong pamilya. Niya pa din Wa ko maminyo, kuya. ha? Wa ko'y gipakas lang. Uy, mao ba? Kanugom. Anak na ba? Duna. Usa. Laki. Ulitaw na. Nayo. Ngayon, bisag wa kay pagkasan, may anak mo ka. Hahahain man din inhanan. Dili may magkasabot. Sobra kasilosa. Itong babae, di ba?
Pero hisgo sa akong manghod. Wagi mo, ikalain ang tao. Lahi na tingali ron. May kalainan na. Tungod kay may edad naman. Ay, kuhan, samtang may panahon pa ito ba? Nya, mayo pagkagpanglawas. Nya, may negosyo nindot. Pagminyo ko. Kay si Jimmy, aning Jimmy, kung na ay turon ibutang sa Ginoo, siguro kung nagbahay ito nga, agad mag-usap siya kinabuhi. Si Romel ka, kuya. Wa na sabi magkita da. Romel. Usa sa inyong mga barkada ng Jimmy, no? Oo. Una pa ito namatay ang Jimmy. Uy, mau ba? Swerte kayo do. Katagan kapag higingon sa kitasan. Kung samtang lagsik ka pa, ayaw kapag-itiman yung panawas. Kung mani anak mong kaha, itiman na siya. Isugot sa inahan na, no? Naibili na ni mo. Bili ako, mayasab ka, probuyag. Dili na kayo karon. Di na kayo tinag. Sa ato pa, likoy na sa yun, no? Muna, do. Usahay ratin, kuya. Usahay ratin. Kadiyo. Kamay ko sa akong apoga. Tinatinda mo gumig pang-snacks ni Do. Kalingawan na gud. Nagmayin pinabuhi. Dali. Sige. Muha na lang unya ko nimo. Muduwa una ko diri, ha? Sige. Ay, nalipay ko nakita tayo do. Nainom ko sa ako mahuli si Jimmy. Sige do ha, ano ko do. Sige, Kuya Victor. Namong barkada. Ako na lang di ay ang nagpabilin. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!